Nagkaroon i-welcome ang inyong mga maayong ideya or nga ika-share sa atong topiko karon ning kahapon no sa kaagi sa atong letter sender nga naghatag og inspiration sa ato tanan og ato na sa pamation kung unsay ika-share ni Ate Jean about aning mga way grado pagyud ta no murag grabe kaayo ka kuan Ate Jean nga wa patay grado na pobre pagyud ta murag kung hinay ka kung kuwang ka sa kuwang ka sa kadasig medyo lupog na gid ka ani apan Medyo kining atong letter sender karon murag gihatag niya nga inspirasyon ang iyang kalisod nga maningkamot siya so tinuod ba mga ka feelings nga ang kalisod maoy maghatag sa ato og kanang kuano kanang failure nga future or makahatag ba kinig babag sa atong success nga kinabuhi. So Ate Jane, ano sa may imong ika-share karon about ni ining iyang kuano kaagi karon nga nag-inspire siya o naghatag siya og kuano nga hinaot nga mahatag makahatag ni og inspirasyon sa mga kabatan-onan karon nga daghan ng nailop murag nahinay nanguan bitaw Ate Jane nang hina nanghina, oo. tungod sa kapobrehon. Yes. So, Ate Will, actually, no, kaklaro nga pagkaistorya, kasagaran sa atong niingon pa na ilhan or atong nadunggan nga mga successful businessman, dili lang diri sa atong dapit, kundi bisan pa sa gawa sa naso, di ba? Kasagaran sa mga successful or ingon pa inila na karon nga mga panahon na is nagsugod gyud gihapon sa kalisdanan, nagsugod sa ingon pa ultimo. So, mauna ang buhing pagpamatuod nga dili nato ingon pa hukman atong mga kaugalingon ang usa ka tawo nga sanglit kay ing-ana ang iyang estado sa pagkakaron or ing-ana ang iyang kahimtang sa pagkakaron is mauna lang gyud na siya sa hangtod-hangtod or sa atong mga naminaw karon no nga nakasinati o kalisdanan sa kinabuhi. Klaro nga pagkaistorya parte gyud siya o usa gyud siya sa mga para sa ako Ate Will angay nga agian sa usa ka tawo para ingon pa mas makakuha og kusog or kanang kadasig inspirasyon or di ba kaha ang pinaka best nga termino nato is maayo or dako nga pangandoy tungod kay kung naatay ingon pa kung naatay makita or naatay ma-imagine sa atong hunahuna no sa atong mga kaugalingon na atay ma-imagine dinha gyud ta makaingon nga mas magdasig ta mas maningkamot ta nga ingon pa magpursige lagi magkugi sa pagpaningkamot bisan unsaon kalisod ang kinabuhi tungod kay medyo maunay kuan na to pinaka fuel sa atong kalig-on sa atong kakusog para bisan unsa kalisod ang kinabuhi kapuyon man unsahay gani mubati tag umundang na lang siguro ko diri na lang gyud siguro ko taman or putlon na lang gyud nako akong pangandoy na ay mga times nga ingana no makahuna-huna tag ingana tungod lagi pod sa mga kalisod sa pagbuhat sa mga butang-butang sa pagkinabuhi pero sometimes Ati Will sa ingana man nga punto sa atong kinabuhi na ay naagi pinakalit nga murag moment ba nga sakto kapoy oo ingana unsahay makapuol na nga sige kag paningkamot pero murag wala gi pag-uswag pero unsahay maka-realize pud ta no nga parte ra di ay pud na nga mas himuuntang mas lig-on mas sustainable sa mga pamaagi or mga diskarte kung unsa gyud angayan para mas maabot nato atong mga destinasyon dili siya ingon nga tungod kay maunay kahimtang nato karon is dinha na lang ta or makontento na lang ta dili masaingon nga mahimo tang ambisyoso no pero lain gyud nang naatay pangandoy nga sa atong ikaayo or ikahaw-as nato sa kung unsa ang atong kahimtang karon kay mas magpursige lagi ta mas maglig-on ta og naatay ingon pa kadasig or makuha nga inspirasyon para
makahanap og nagkalain-lain nga mga pamaagi malot sa nato na nga mga pagsulay sa atong kinabuhi. Og syempre medyo mahimo pud tang wais Ate Will no pag-abot Yes, sa Ate time. Jane. Pag-abot sa time nga naatay na ikundar or naiipon ginagmay, mahimo tang wais or mas madiskarte unsaon pag-budget ang mga butang-butang, mas makat-unta kung asa or unsa ang dapat iprioridad kumpara sa ingon pa kanang mga luho ra din ha or mga para ra sa kalingawan. Mahimutang praktikal sa tinuod nga pagkaistorya. Labi na kung kita mismo ang ingon pa naningkamot, kita mismo ang ninglihok. Kay naa may uban ni Ate Will nga dako ang pangandoy, dako ang ambisyon pero ingon pa Sa pulong lang. oo, sa pulong lang og syempre napoy uban nga nag-agad ra gihapon sa kung unsa ang ihatag sa iyaha. Naa siya mga Yes. pangandoy pero wala siya paninguha nga makat-on sa iyang kaugalingon. Naitaw nga na Ate Will. Dependent. Mm-mm. Oh, yes, Oo. nagsaligra. Murag something ing ana ang matawag nimo dako siya pangandoy pero wala siya pagkusa nga siya mismo ang maghago. Murag something nga gusto ko makaabot ko sa ing-ani nga punto pero kinahanglan ako og taho nga maay muhago para sa ako. Murag na mga ing-ana. Lain gyud ang experience, lain gyud ang ingon pa kaalam nga imong makuha or imong maipon kung ikaw mismo ang naningkamot, ikaw mismo ang Correct, naghago. Ate Jane. Marag meaningful ang imong ano paggasto sa imong Maog yun. kuan abot or paggamit ana kay uy hinaguan ra ba nako ni. Dili ra ba dili ra ba dali ang prosesong nga napundo nako ni or naipon nako ni nga ing-ani nga kantidad. So para sa mga naakaron sa mga ing-ana pa nga punto sa kinabuhi no nga medyo lisod pagyud para sa inyo. Ako mismo makaingon ko nga niabot pud ko sa ing-ana nga punto nga murag unsa man bisag unsaon og paningkamot naa pa man gihapon ta ing-ani nga stage. Tungod kay siguro parte na para maiandam ta sa more challenging pa nga stage or nga level sa atong kinabuhi kay samot man sa panahon man gud nga medyo mudako-dako na ang atong ingon papananaw, mudako-dako na ang atong mga pangagpas nga mga tumong, mas dako-dako ang atong responsibilidad, mas dako-dako ang atong sugaton nga mga pagsulay. So sa ing-ana nga level nga feeling nimo bisag unsaon nimo paningkamot nga wala gihapoy kausaban. Actually tinud-anay nga pagkaistorya murag gipreparar ka ana para magligon ka og magligon ka og samot unsa ba yun? Maridi. Magligon ka mas magligon ka para pa sa umaabot nga mga pagwa nga mga kinabuhi o mga kinabuhi nga mga pagsulay sa kinabuhi. So di lang ta ingon nga mo surrender dayon kay ingon palagi sa matag higayon nga naatay pagsulay naaog na agyud nay pagtulun-an nga atong makatunan kinahanglan lang ablihon nato atong mga mata i-ready nato atong mga emosyon og syempre mahimo tang open-minded sa mga posibilidad posible nga maot ang ingon pa pag-abot ana nga sitwasyon maot ang pag-abot ana nga kuan panghitabo pero at the end of the day ma-realize gyud nimo nga naagyoy something unsa man kagamay or kadako sa pagtulun-an nga imong nakuha sa usa ka panghitabo naaog na agyud kay magpuslan ana nga panghitabo so be open-minded lang gyud perminti og syempre Yes. dili magpakawala sa kadasi. Mo ginay the best no kadasi. Og usa sa mga best pud nga kuan ana no lesson is mahimo kang living proof nga bisan sa kalisod sa kinabuhi na makaya og nakaya nimo. Yes, daghan kaay na Ate Jean mga living proof no nga sa tungod sa kalisod na himo silang successful. Moog yun. Ug usa na ni atong letter sender karon. Yes. So aduna po ko'y ikadugang no sa atong letter sender karon ug sa tanang mga batan-on labi na gyud nga kini bitong mas dako magog responsibilidad ang usa ka lalaki. Labi na kung mamahimo ng usa ka amahan sa usa ka pamilya, di ba? So sila Provider na. sila kamo na gid ang sandigan, o kamo na mamahimong sandigan sa pamilya. So number one, maingon ta nga
kung naay kuan ko no, kung naay paningkamot na gitay paglaom. So dili ingon nga ang kalisod maoy babag sa atong kalampusan or sa atong mga failure sa kinabuhi, dili na maoy hinungdan kun dili ang atong mga pagpaningkamot. Kay kung kita maningkamot bisag wala tay grado apan sige ta nagatrabaho una ning kamot ta sa atong kung ano nga mabutang sa atong una-una og natay determination ati Jane. Yes. Yes, kay kung ang tao na ay determinasyon, so diha gina siya maningkamot ug walay imposible kuno nga dili makabot kung ubanan sa imong kanang pagbuhat og matarong. Kay kung naningkamot pod ka na daot pinaagi sa dautan ati Jane. So dili gyapon ka mo prosper. Dayon. So dili di mo ma-defeat ang kalisod kay naghatag na hinuon ka og dugang problema. So ang number one gyud hardworking gid na. Maningkamot gid ta kay daghan mang walay grado as ati Jane nga nangadato. Di ba? Yes, oo. Sa ako lang na kung ano nahibaw-an sa among society, sa among environment, sa akong sa among lugar nga daghan gyud na dato nga walay kuan kanang walay grado. Negosyo lang ginagmay and then hinay-hinay murag pareha sa kuno nga kada parehan ng mga nagtrabaho nga na lang sa ubos andi na ning kamot permero gamay pa imong kunoan pa ka kanang ginagmay pa ka mo nang giingon nga hinay-hinay lang kaysa magdali ta nga mamumo ra ita sa unahan. Oo, bahala ginahinay at least kanunay. O mo na mga pasumbingay sa mga tigulang kanato no nga bahala ko hinahinay basta kanunay na agyud daw moabot nato. So kinahanglan labi na gid sa mga batan-on nga lalaki karon nga ibutang sa atong hunahuna ang pagpaningkamot. Labi na ati Gina ko'y madunggan nga mangayo og kuan bitaw mangayo og baon sa ilang ginikanan and then og wala ikahatag masuko. Nagi mag-wild nga anak nga inaana nga akong nakita nga nasuko kay wala gikahatag sa ginikanan. So dapat unda no kitang mga anak mo sabot sama sa atong letter sender karon nga iyang gi kuano pahibalo ang iyang mga anak kung unsa ang iyang kaagi, unsa iyang naagian. Kay aron sab ni ma-feel, di ba? Ang purpose niya nga ma-feel pud sa iyang mga anak nga di ba mingon nga ay hayahay mi karon, dato mi karon, di ba? And then basig wala sila kasayod nga ang kapobrehon sa iyang naagi nga iyang naagian nga dili lalim ati Jean nga magpabuhita no. So ang iyang anak kay naharuhay na so hayahay na ang kahimtang insakto gyud nga iyang gipahibalo kay aron mabutang pod sa hunahuna sa ilang mga anak nga dili ta mag-usik-usik kay tungod kay tungod sa pagpaningkamot ug kanang na-experience nga mga kalisod nga dili lalim ang paghimo no ani adto and then na successful so kinahanglan gyud nga ato di ang murag ato i-inform atong mga anak nga inana ang mga imong naagian kay aron sab nila butang pud sa ilang hunahunang ay inana di ay ang mga kalisdanan sa unang panahon. Dili kay sa karon ati Jean nga mura na mag-feeling kuan ang atong bitaw mga anak nga wala nakasayod sa kalisod ug dili na atong maobserbahan nga murag feeling rich na. Murag di na sila makahuna-una nga uy murag dali-on na lang ang mga butang-butang. So gusto nila nga mo-acquire dayon sa mga butang-butang nga ilang gusto. So dili dai na siya maayo sab no kay ato pong gitun-an ang atong mga anak nga medyo luxurious. So dili ang atong pagpahimangno or ang atong paghatag og mga maayong pagtulon-an o ideya. So dako kay ikatabang sa future sa atong mga anak. So naman na ay isa giingon nga gibilin nga word sa atong expert nga akong nabasan ati Jane no. Nag-ingon siya nga keep chasing your dreams despite all trials and obstacles you are facing day by day. Stay positive, work hard, and make it happen. So mahitabo gyud no mga ang imong makabuot gyud nimo ang imong mga hinaguan kung naa sa minaayo nga pamaagi. Bisag unsa pa nga mga trials or mga babag sa imong ang pagpaningkamot apan kung determine na ang imong determination
strong Ate Jane. So imo ginang makabo. Og karon ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day nga gikan sa ForbesAndJa.com. Nag-ingon, the only thing standing between you and outrageous success is continuous progress. You need discipline. So Ate Jane, gamay lang pagpahalapad sa atong napiling quotes for the day. Yes, Ate Will. So, itong pagpahalapad anino, tinuod yun nga ang usa lang nga posible nga mahimong ingon pa kural between sa atong success, atong outrageous, gitawag ganina na outrageous success is ang atong pagdisiplina sa atong kaugalingon. Tinuod nga kapoy, tinuod nga makapuol unsahay lagi ang grabe nga pagpaningkamot, pero atong pagdisiplina sa kaugalingon maoy usapod nga mahimo natong kasangkapan para mo padayon ta kay kung dili nato disiplinahon atong kaugalingon, ingon pa magpapildi ta sa mga kakapoy, sa mga kapait, sometimes sa maunay pinakababag nato no para mas magmaning kamot pata sa kinabuhi kay ingon pa di magyud mawala ng mga ingana nga parte nga pagbati. Ang importante din ha is padayon ta nga mobangon sa matag higayon nga matumba or mapukanta. So disiplina sa atong kaugalingon para magpadayon nga ang atong kadasig ug syempre makabot nato ang determinasyon. Alright, salamat Ate Jane og atong padayunon ang pagbasa sa atong Bible verse for the day. Gikan sa Proverbs 4:23. Nag-ingon, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. So mga ka-feelings, nagpahinumdum na usab ka nato ang balaang kasulatan nga nagtudlo ka nato sa pagkamabinantayon sa sulod sa atong kasing-kasing. Kaya kung unsa daw sulod sa atong kasing-kasing, mapunay mabutang sa atong huna-huna. Kung dautan ang naa sa atong kasing-kasing, so dautan sab ang naa sa atong huna-huna. So kinahanglan nga atong pasudlon ang mga pulong sa Dios kay pinaagi. Sa atong pagdungog ni ana, kana may pahimat ko nato kung asa na ta, kung nahisubay pa ba ang atong mga buhat nga iya sa Dios. Ug mga ka-feelings, wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon kahaponon. Hangtod na lang sa sunod nga mga adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well, ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.